adlaw ni jong tanan, welcome back sa mong channel. Alex Vlog. Hi, Aliana. Hi, mga andeta guys da. Order pinalit ng mananghilin. Love you tayo sa... Love you. Grabbing, kuha na pa dyan. Grabbing inita pa bago pang sana niluto. Yeah, sana all guwapa. Mga kanta guys. Diyan na, paslot na yung simod. Grabbing inita pa. Buglang na tayo sa... Init gani. Oh! Saging ni siya. Shoggy. Turong na. Dalaw na ko ma. Lain jud na lumpia rapper pil ko parat mukha kitay nga ni nay. Manong di man kadot lagi nga humok man. Ay, po si tatay. Magdugay ko sa merkado kay sugo kung reverse palit og format. Uban ko ba? Kay... Lagi pwede mo bang kay lisit ag anan kawanan magdakog format. Jama man ka. Ako nung masakay. Pwede po. Ay maghawid. Ba na lang ko? Magdi lagi pwede. Nagwa mo ko sakay. Seliana ma? Gani ra mo. Seliana mo ka og... Kani... Kap ni dori ka. Hindur tayo sa... Naum. Ano yung gani? Cute si Calixie. Aray! Wag ka gimingaw Mama Julie. No. Uy! Unsa? Unsa gaya ka na Baby kaya nag-chat na. Si? Na-vlog na. Naum. Si? Baby tutong. Eh, sa akin na... Nag-chat pumunta na. Hello, okay. Hindi ako kaya malakaw ko. Hello guys, damis agay. Siguro ko ka slide. Damis ubos guys. Mapay paghuman na magtaod sa floor mat dahil isa da kasag mga chow. Magmarites Miss Lixian dali bi kay nagiingag imong papa bi. Halag ko basar ndag ko abi tabi. Ari sa tadali kay nagiingas imong papa. Ha? Nagiingan. Sit down. Kanang naiwa pa si Jay sure nga makauli ka si Jay imong birthday. Okay ra nimo. Inja mo sugot ba kuno ka adto ka eskwela sagna? Di. Kay Kanito ko. adto mag-work mas mama. Okay ra kag mag-work si mama. Si papa na kuno magkuan mo mag-atiman kay mamlig si Jag isda og balot. Oh. Unsa man? Asa man ka? Naman lang ko. Ha? Imo. Asa ka? Imo. Ha? Imo. Hay imok. Imo. Mag-work mas mama. Kaya naman ko'y motor. Nangawan man ko nimo. Mubisita man ko nimo. Adyaw kahilak. Istorya pagali ni. Istorya pagali ta. Mahilak naman. Ayaw lagi kahilak kay makamaot ng mahilak ka. Kamaot bi. Marana kag na. Isus kog iri. Agay mong tambal bi. Ayaw lagi hilak-hilak. Ug basa imong likod, mag-ilis ka og sanina. Sabot ka? Bawa ko ni mama. Ha? No. Isa na, very good day ka, be. Kay kada kaon, mag-pray ka, be. Nga na, di buhaton nimo ha. Bawa ko ni mama. Hawag ka lingaw, mag-unsa mo dito. Dad, tumong bike ni Papa Eric, karong Domingo. Karang daghanag kuan. Mananaw. Arang dali ara lagi ning tan-aw. Aw, ning tan-aw ning dagkag kuan bi ko basa bi gapon kay gagmay pa to.
Tututanawan mata. Na, awaran dagkaan na lagi guys. Gahapon, lagi gahapon tanawan ninyo guys. Huwag pali dyan. Nagdabos. Anak, be? Ha? Uy! Na, nagtanong sila na. Kaiting uwa naman. Dali aran yung dako. Dapa. Kadyo kakuan kay katul na. Mama. Hindi na pagbatong, be. Kaan kagulay, be. Kaya mabirigod. Bira, bira, bira! Wash out! Alas 5 na! Kapoy na rode! Basa sini mong tali, be. Be. Oh. Batong, manipang utana ning batong. Wa ba? Ayaw. Takdan na ko ni be. Ay, lagi pang kon-kon diya. Malata na raman yung pipino, pang waa. Agtaong ganiya, kikikuhaan ng nanay. Namunga ako andari bidi kamay ra bunga raman. Ag lemonsero, lemonsito. Ting bunga daro lemonsito. Malbiri mo na. Wala mo nga. Uy, bungag malbiri be, ilang maduli ar nagana. No. Laag tamata. Asan ta maglaag? Susuroy. Cha. Garaen. Ako. Mag-uban rata maghugas ang motor. Ta. Andiyan na, mapagali. Maghugas sa atong motor di ay. Walit na pagkaon na. Namagod ko gipalit dito Richie ug kuan rin be. Ambo. Tas motor, pagliag be. Ag ilong arang hugawa. Hinluoy sana imong kaugalingan ka. Saman. Kanang imong pajama alis di. Oh. Inja imong ilong tarang trapo. Lakaw dako. Lakaw da tarangan imong buhok panudlay kay mura kagwakwak. Ayaw na raman alis din na imong pajama. Hi. Mahugaw. May hugaw. May hugaw. Nay hugaw wa. Aw, adyo na naman lagi. Lakaw imong ilong ra. Tapuhi. Rumaanad kag pag magpagwapa kasi mong kagalingan. Nagtaod mig floor mat guys. Ja. Imong ilong trapuhi tarang. Gibaguhan na pag floor mat tagamong sala. Ning hilak siliksi guys. This is a gusto ko nun ni Jam atos eskwela sagna kay Jam paparong kauban ko nun sila. Kay apilin man po ko ni Jagda. Di ka dyan mahems kay mag trabaho ko. Kaya na ako'y bayro nun. Kaya na ako'y plano. Sa ang kinabuhi. Magbuhi kong baboy guys. Kaya og mabaligya na ang itukod og tindahan. Mani ang plano. Dasiliksi ka din naman mubuwag na. Bawa gaduha-duha pa bitaw ko guys. Si Mariano lagi sige hangjo nga. Okay ba kuno na nga tubod ni Oh! Oh! Pangita diha. Adto kuno ni sa eskwela Liksi sa kagna kay magnegosyo kuno pud siya adto. Diya baw lagi gaduha-duha pa ko. Ang ginan nga wa gali kaning ulis. Moving up ni Liksi, pwede mo ulis iyang birthday. Mapanagsara gali mag-birthday ning bata. Daghan na may pang-ingang Liksi nga. Ice cream, pizza, isa to? Cake o fried chicken, spaghetti. Sa ito dyan panghingan. Katawa lagi ko guys.
Diya ganihan, ingin siya gimingaw ko ni diyang Mama Judy. Ug gidang papaire kay wala ko na mukaw ni diyang sa Diyos buntag. Naanad mo si diyang pukawan guys kay sa katong eskwelahan pa man. Diya karon kay wala may eskwelahan. Muna ni bag-o siya ba? Hapon na pud, magdungag na ko. Kuan medari, ektarya naman medani kay na mas liksi. Ag si Mama Ali magdigamo og buntag ako og hapon. Aron di man gibugno ba? Nanaghanap pag ang bugas is na. Basta padung na pag kumadaga. Daga na pag ang bugas. Maluoy kong liksi naghilak. Kung pwede para man. Sa, ganas diyang kwarta. Kung pwede ramang gadget, mabalik ag sa una, hagbay. Pero napalagi ko sa mga kasakit mo nang di sa pasusulabi. Wait, tanaw ko sa ilong. Naong ga. Naong kag iro. Ah. Naong di man kasagna. Gusto rin pagkagdadaan ko ni mo. Magtarod ka sa imong ipon. Kung di ka gusto bisaang mama. No. Hay na. Hinguon mo din na tanan. Agduha pa may na imong gihingo. Nganom ni mong agtang nasamad man na. Pamang ka nanudlay. Hagat. Munggut. Dua ka nanudlay no. Wa. Ay, pagkan ka ni mong buhok. Ang kulot man kabi. Ang ka niliwat. Naong. Nimo. Ah! Sit out kasi mong Papa Marians. Ikaw ra. Napa, anong di makamulis ang birthday? Ang pa, nung hindi mo daw maulit sa birthday pa. Ano kay uyab ba? Amaw di kabi. Pagkapinan mga jud nimo, muheret pagayod. Kisay love nimo, mama papa. Mama. Nganong di man nimo love si papa? Di mo siya yung isang birthday. Hala ka diha Mariano. Ayaw nga na, bi. Bito guys, mara ni ang vlog guys. Mara to ang ikuan. Kay mula ka misliksi kay naguli magdungag na ko, magdigamog panihapon. Bye guys, at tangin na po na mo ang vlog. Thank you for watching. Bye. I love you ninjong tanan. Amping kanunay. Bye.